Kay bisangat naman sab silang petisyon, no? Muna nagtukmo nilang mosangat og petisyon for fair increase dito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Nga mapaumintuhan ang plitihan karon balig piso sa PUJ kuna sa first 4 kilometers inana bitaw og 2 pesos sa PUBs, Public Utility Buses. Pero ilang giklaro sa mga drivers o operators groups nga bisan og kana lang bitong panahon nga kusog kayo ang sakay, ana sila makapaningil og umentos plete. Kanang kusog nga sakay rush hour ba? Nga ilang buti pasabot kanang sa buntag nga gikan sa alas 5 hangtod sa alas 8. Og ang gikan sa alas 4 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Muna ilang giingon bisag ana lang manghigayon nami maka kolekta o bagong plitihan. Pero bright sa sila na kay anhagid sila sa kanang daghan kay pasahero kay pag-unsa man na ang aris kadlaw way klarong pasahero o garin na sa dakong gabi o baka ana sa udto. Manghigala atong mahinumduman nga niadto lang miaging buwan sa Setyembre giaprobahan sa LTFRB ang piso nga uminto sa PUJ og 2 pesos sa Public Utility Buses. Unya nining pagsigig uminto karon sa presyo sa gasolina ug krudo. Para nako angayon lang sa tingali oy nga sanungon sa LTFRB ang hangyo sa mga transport groups kay tinuod masab gyud nga grabe na kaayo ron kadako sa ilang matubil nga gasolina ug krudo para sa ilang biyahe. Kada adlaw ko na silang biyahe. Ya pila man na sa usa ka adlaw kapila man na silang patubil kay mag bahas-bahas kon alas karsada. Pila may gasto nila sa matag litro, pila may mapatong nya wa man mapatongi ang ilang plate nga makobra sa pasahero. Amo na ron nga ato lang agdon pahabuton kay ang LTFRB miingon man nga ila kining tagdon ang maong petisyon, di ba na mahimog dili na tagdon, no? Unya sus gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos gahapon ang proklamasyon nga usa ka special and working holiday ang October 31, no? Mao man ni siya ikuan, di ba? Halloween party ana dia sa October 31 ang bispera sa Todos los Santos, All Saints Day. So taas ang bakasyon mahigala. Nga atong mapaabot sa dayong tapos ining buwan na og sa pagsud sa buwan sa Nobyembre. Sa ato pasugod sa Oktubre 29 nga Sabado, Oktubre nya sundan sa Oktubre 30 nga Domingo, duha na kaadlaw, wa man trabaho kay wa man na Sabado Domingo man. Oktubre 31 nga Lunes unta gideklarar man nga special and working holiday sa ato ba pista official man way trabaho way klase. Nobyembre 1 nga Martes wa say klase way trabaho. Kay wa ko masayop daan naman na siyang usa ka pista official kay regular holiday. Na doon na ubang tao mahigala nga moingon nga kana sa dauntang pitsado sa Nobyembre i-appeal lang sa taang nag-holiday. Pero kadyo tragod kayo. Doon na may mga tao nga wa tingali makaamgo ba. Nga kana bitong taas kaayo ang holiday. Di man na makaayo sa atong economy. Malalim kag gideklarar sa presidente nga holiday sa bang Nobyembre 2. Mahimo ng 3 ka adlaw ang way trabaho nga nagpasabot nga mahunong ang daghang mga negosyo nga sirado sad ang tanang bangko. But na ko ipasabot mga higala nga dili makaayo sa ekonomiya sa tong nasod ang taas kaayo nga bakasyon. Para nako okay na kaayo na oy nga karong Oktubre 31 nga adlawng Lunes ug Nobyembre 1 nga adlawng Martes maoray holiday. Bisan tuod og kanang Nobyembre 2 mao man ginunta ng All Souls Day ba? But sabton adlaw sa mga kalag. Ya tungod lagi kay ting trabaho naman ang Nobyembre 2 nga maunta ang adlaw sa mga mitaliwan na natong minahal sa kinabuhi. Sa pitsa 1 na lang sa Nobyembre ta mo bisita sa ilang lubnganan. Total pareho raman. Magpahinungod man tag mga pag-ampo alang sa kaluwasan silang kalag, di ba? Moadto ta sa Minterio, mo kwanta, mo atubang ta, mo handom ta sa kagahapon etong buhi pa ang atong gihalaran sa mga pag-ampo. So kining taas nga bakasyon sagad mauning mga adlaw sa mga higalang ipahigayon ang family reunion. Magtigo man, magtapok man ang mga sakop sa pamilya. No? Ang mga miyembro sa pamilya nga tuwa manrabaho sa ubang lugar,
mamauli mas tagsa-tagsa nila kapinoy-anan sa probinsya aron makigiusa sila mga ginikanan ug mga igsuon ug tanang mga kadugo. Nya magkita na sab-an ang higayon na ang mga apo sa ilang lola ug lolo, di ba? Nya mao ning higayon na nga mag-uban sila sa ilang pagduaw sa lubnganan aron halaran sila mga pag-ampo ang ilang minahal sa kinabuhi nga mihalina sa laing kalibutan. Nya mausab ning panahon na nga magtigom sila sa ako nang giingon alang sa family reunion kay tingali unyag na nagbingkil nga sakop sa pamilya hiloton ayom-ayomon aron doon ay gitawag og reconciliation. Ulion ba ang may kabubuton? Mauni siya ang gitawag og Filipino culture. Kulturang Pilipinhon nga wa sa ubang nasod ato ra ni. Mao man ni ang atong nasunod og naandan sukad pa sa atong mga katiguangan, no? Sa atong mga kaapuhanan. Busa kon mahimo productive unta nato kining pahimuslan ang taas nga bakasyon alang sa mosunod nga mga semana. Unya sa pikas bahin may gala kamuday din ang mga nangambisyon positions barangay ba. Magkapitan man o magkonsehal man la. Agad-agad lang una budina kay doon na pay puruhan nga madayon jud ang pagpahigayon sa gitakda ng daan nga Disyembre 5, 2022 nga barangay ug iskay election. Kay ngano gitagad man dayon sa Korte Suprema ang petisyon nga gifile sa veteranong election lawyer nga si Attorney Romulo Macalintal. Sa iyang petisyon dito sa Korte Suprema gi-question ni Attorney Macalintal ang legalidad sa pagpostpone sa natakda ng daan sa balaod nga barangay election nga karon untang umaabot Disyembre 5 himuon. Tungod kay matod pa sa iyang petisyon ni Macalintal, uy, unsa mo nalimot mo? Ang aduna ray gahom sa pagpostpone sa election ang COMELEC. Ang COMELEC doon ay gahom sa pagpostpone sa eleksyon, dili ang Senado, dili ang Kongreso. Mo'y gibasihan ni Attorney Macalintal ang Section 5 sa Omnibus Election Code. Sa ato pa mga higala, kini kay gitagad man sa Korte Suprema, doon na di ay igo nga rason, doon ay balido nga rason, kakini ang ngayang tagdon. Gipasabot ni Attorney Macalintal nga ang batakang balaod kining atong konstitusyon naghatag og gahom sa Kongreso sa paghukom sa panahon sa pagpangutungdanan sa mga barangay officials. Kana bang ilang termino ba? Kanos ara sila kutob. Apan sa panahon nga matakda na gani ang eleksyon, nakaschedule na gani, doon na gani balaod nga nag-ingon nga ang eleksyon anang pitsaha, dili mahimo nga i-postpone sa Kongreso. Dili mahimong lugwayan. Dili mahimong i-postpone sa Kongreso. Dili mahimo nga lugwayan sa Kongreso ang termino sa barangay officials. Kay nahuog naman na ang ilang gi-extend ang term sa mga barangay officials kung ilang i-postpone ang barangay election. Giklaro gyud ni Macalintal mga higala nga sa panahon nga mas schedule na gani sa balaod ang eleksyon, di na gyud na siya mahimo pang ma-postpone. Maoray ilang gahom sa Kongreso ang paghanay sa termino o ang panahon sa pagpangatungdanan sa mga opisyal sa barangay. Sa ato pa wala sa gahom sa Kongreso ang pagpostpone og eleksyon. So kadtong nangambisyon nga mulansar sa barangay election, relax lang una brinha kay posible pang madayon ang eleksyon karong Disyembre 5. Pero kadyot kayo. Unsa man kay may tabo no kung aprobahan sa Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Macalintal? Kung ugaling ideklarar man sa labang hukmanan nga illegal ang pagpostpone sa barangay election nga gitakda nas Disyembre 5, 2022 ngadto sa katapusang Lunes sa Oktubre sunod tuig, unsa man sab kay ikasulti sa atong presidente? Siya ra ba naghimong balaod adtong balaod non para postponement kay siya may mipirma adto. Di man na mahimong balaod ang usa ka balaod non sa Kongreso di mapirmahan sa pamuno nasod. Sa ato pa agad ra gyud unya ni sa reaksyon sa presidente kay dili ra basad masayon-sayon sa pagsupak sa desisyon sa Korte Suprema. Bisan pag presidente ka. But in fairness to the president, sigurado ko nga iyang tahuron ang unsa may ipakanaog unya nga Supreme Court decision
sa petisyon nga gifile ni Attorney Makalintal. Timan ang COMELEC chairman nga si Attorney George Erwin Garcia mga higala, sa sayo pa mi padayag na daan sa dako niyang pag-uyon nga aduna nagyoy nga agayan gyud nga questionon ang pagpospone sa eleksyon. Unsa man nga naman sa may punto niya tungod kay ang punto ni Attorney George Erwin Garcia ang COMELEC chairman nga sa panahon nga duna na unyay desisyon ang Korte Suprema, duna na unya matod pa na kinahanglan na agyo interpretasyon. There must be an interpretation of our Constitution. Labot ni ining gahom sa pagpospone. Ang mo interpret ang Korte Suprema. Sa panahon nga mo pagkanaog na unyang Korte Suprema sa ilang desisyon, kinsa gyud ang adunay gahom sa pagpospone sa eleksyon, madod pang Attorney Garcia, mahimo na kining jurisprudence. Kana legal term na siya. Silbi nga magsilbi na unya ning himuong basihanan kung doon na say plano sa pagpospone sa eleksyon. Jurisprudence. Mao ni nga dako kog pagtuo mga higala nga dasunan gyud sa labang hukmanan ang petisyon ni Attorney Makalintal nga ideklarar nga unconstitutional ang balaod nga nagpostpone sa December 5, 2022 barangay election. Balaod na gunidaan ang December 5, 2022 barangay election. Balaod naman niya ilang gi-amend, giusab nila. By the way, wa nako i-appeal paghisgot ang sangguniang kabataan ng SK tungod kay wa sab kini ilakip ni Makalintal si ang petition kay matod pa niya wa nako i-appeal ang sangguniang kabataan kay sa konstitusyon wa may sangguniang kabataan. Ayay. Lain sa bunya ni nga question mga kaigsuonan ang bahin sa wa pagkalakip sa SK sa atong batakang balaod. Unsa man di ay ang gibasihan sa existence aning atong SK kung sangguniang kabataan sa nasod. Kalibog ba ani oy? Matod pa sa usa ka batan-on nga buot sa buntang mulan sa SK. Unsa naman ni wa man i-clear. Wa ako na i-klaro. Bitaw. Sige lang dong. Sige lang inday. Maklaro raw niya ni. Paabot lang. Inig na nagyoy itakda ang Korte Suprema. Ug haig tumanon. Ang Disyembre 5 nga piniliay o kanang sa katapusang Lunes sa Oktubre sunod tuig nga piniliay. Paabot lang ta. May gala din lang una kukutob, nagkakisalamat sa pagkiguban, paabot ang musunod ang follow-up. Nya akong ipahibaw ninyong daan nga pero boyag okay na atong signal sa cellphone kay giayon ni Charlie Maloya. Sa nga sa kong technical partner Charlie Maloya, inyong alagad Louie Reyes. Good morning. Nabati ang tulumanon pagpalambo sa 4th Distrito. Kaakuhan ko. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Broadcasting live from Curva in the beautiful town of Medellin, Cebu, Philippines. This is 91.7 FM, your news and music station. 91.7.